Inigkatapos na sa kalibutan mga igsoon, mubalik si Kristo ug magtungtong na siyag trono. Maunay gipasabot sa atong tubag sa Salmo, ania ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong. Naigihisgutan si former congressman o chairman sa Appropriation Committee sa atong Kongreso, si Saldico, nga niingon siya, ang gusto ng hari hindi mababalik. Kinsa may hari nga iyang gipasabot, ang atong current president nga si Bongbong Marcos. Kinsa may nagsulti niya nga sinabi na yan ng hari, hindi na pwedeng baliin ang iyasang speaker sa House nga si Romualdez. Pero kining atong hari dinhi sa kalibutan, usahay dili matarong. Sa inyong tanaw, sa naghari nato so far, inyong naabutan, gikan ni Marcos Sr., kaabot naman ko ato, gamay pa ko, batanon, hangtod na batanon ko. Kamo, nakaabot sad mo, labi na mo mga tiwasono na. Sa naghari sa Pilipinas, kinsa may liwat-liwat sa atong King of Kings nga mao si Kristo nga maghari gyud nga matarong. Ay lamog sulti pero imagine lang. Unsa man ang kinaiya sa hari nga matarong. Matud pa sa unang pagbasa, ang hari nga matarong nga mao ang Dios, iyang sunugon ang mga dautan samag mga sagbot og balili, og iyang dadon sa langit og mosidlak samag bidlisiw sa adlaw ang mga matarong nga nagsunod sa pulong sa Ginoo. Mao ginay sakto. Pero kung ang hari gani iya na ganing pasidlakon ang mga dautan, unya maunay sunugon ang mga matarong, kana di na tinuod nga hari nga liwat sa Ginoo. Kinsa man ang ato rong hari nga nidas Pilipinas so far, nga ang mga dautan mao gyoy sunugon o kahapatyon, unya ang mga matarong maoy protektahan og pasidlakon. Kamo nalay pamalandong og naaman og wa gani, maunay sunod natong pilion kung doon na patay higayon. Kung doon na patay higayon, doon na magi umaabot nga eleksyon 2028. Maunay atong pilion, kay magsigilan tagpili nga mga hari dinhi sa kalibutan nga dili liwat niining hari sa mga hari nga mao si Kristo, mag-anam lagi tag kaot-ot. Tanawa ang ubang mga nasod, dili sila mga Katoliko, pero nakapili sila mga hari nga nagsigi og hunahuna sa kaayuhan sa ilang gingharian, sa ilang nasod. Ni asenso yun. Gani karon dinhi lang gani sa Asian countries, kita na may usas mga uyamot kaayo. Sa una, kita'y number 2, next to Japan kuno, mga 1960s. Karon 2025, murag kita na usas mga pinakaiwit. Kadtong mga nasod, mga gingharian nga murag ubos kayo, nakapili mag-arang-arang nga mga hari. Ana nga sinso like Singapore, sa pailain dia, mga Vietnam karon, lupig na ta. Oy, hiling niya imong tupad. Ingna og ikay pilion, sugot ka. Ingna ko no, ingna ikay pilion ba, sunod nga hari sa Pilipinas, sugot ka. Kinsay mo sugot, taas ang kamot. Nawa, gyud. Pulos man mo mga buangon. Hadlok na. Mao man ay unang kinaiya sa tao nga dautan, mahadlokon. Og tungod sa kahadlok, magsigig panggukod sa ilang mga gikahadlukan. Mo nang ningon si Kristo diri,
Kamo sa dili pa ni mahitabo nga malumpag ning tanan matapos ang kalibutan, naausay mga gubat, kagubot, kamatay. Wa man maapil diring flood control. Mga flood control. Makalilisa nga kamatay, kana apil na diya. Ngano man? Tungod kay kining mga dautan nga hari, di ni sila musalig sa kamatuoran. Ang ilang saligan ang bakak, mamakak gid ni sila. Tanawa karon, suod kay sila sa una. Unity. Dako kay pagsalig si Bongbong Marcos na midagan pagka-presidente ngadto ni Sara Duterte nga iyang gipartner isip vice presidente. Dako kay siyang pagsalig. Iyag yung bandilyo nga dito si Sara. Proud kay siyang isa-isa sila sa kamot. Sa dihang nanaog na, di pa impeach, Bisag unsay isulti ni Sara Duterte nga isip vice presidente, wala na. Di na katuhuan, bakak na. Bisag unsay isulti, bisan na gani ang kuha ni support na nga ang iyang confidential fund nagigamit, okay ra sa kuha. Kanang legitimate nga pagkagamit. Dili gyud. Di na gyud tuhuan. Sa una suod kay sila ni Saldico. Matud pa ganing BP Sara, sila rang tulo diha nagsigi og inaprobay anang final budget sa Pilipinas. Suod kay sila. Mo'y ilang chairman sa appropriation committee. Karon na gisulti si Saldico, niingon siya, mayroon akong ebidensya, mayroon akong resibo, mayroon akong pangalan. Gisulti karon. It holds no. Ano to? It holds no water. So na pagsulti, di mo ko kamao kung in English. Ano bang way gibug aton ba? Siya papuliya siya dire. Ingna siya dire nga kanaganing mo under oath siya, di siya mo under oath. Di na valid basta dili mo under oath. Unya si Sergeant Gutisa nga ni under oath. Di na sad na valid kay sayop na ng sa tinga to, notaryo. Ana na ang mga daotang hari way pagsalig sa kamatuoran, ang ilang saligan, ang ilang bakak. Ang tanan nga mosultis kamatuoran, prisohon, ikiha, daog-daogon, lisod-lisoron, o kaha patyon. Lingi ay mong tupad. Ning na malipay kas kamatuoran. Lingi ba? Di man mo mulingi nga kanang imong tupad tinuod man di man na AI. Lingi anha man mo magsigtan-aw ng mga AI diha ng social media. Kanang imong tupad lingi nya pangutan ing na tinuod ng imong naong, na tinuod ng imong buhok, tinuod ng imong kilay, tinuod ng color sa imong naong o imong ngabil, tinuod ng imong gender, tinuod yung kang babae, tinuod yung kang laki, tinuod nga minyo gyud mo, nagtipon mamog puyo, sige mamog tinukhangay, tinuod gyud na. Og atong hisgotag ingon ana, masuko. Pangutan asag ko, ing napader, tinuod kang pare. Sige na. Namaligya kay kong slat. Kamo, dili mo tinuod nga parishioners. Nga naman, wa mo palit og slat. Ang nipalit og slat, mo na'y tinuod nga parishioners. Nga naman, kay kining slats nga atong gibaligya para nis parokya, dili ni paras pare, nga inyo karong parish priest. Ngilingay mong tupad. Ina, mamalit na tahag. Ingna ba? Malit na ta. Ang tinuod nga pare, mahigugma
ug mo develop gyud sa parokya o sa mga parishioners. Ang tinuod sad nga parokyano mo support gyud programa sa pari alang sa kaayuhan sa parokya. Mao na tinuod. Congratulations kay daghan dinhi ang tinuod. Tanawa, di ba? Ni-improve na ang atong slot. Ang atong grace para ni sa katong atong ibayad atong ato pang previous project nga wain taon nato mahumag bayad. Basig di pa ta mga matay, mahuman ni nato. 86,990 na ang atong nahalin nga slots. Nya napay 613 ka slots, 81 ka slots, 613, 81 ka slots na available. 100 pesos per slot. Nya doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,265 na ang atong nadawat ka challenges. Improve na. Nya kining atong PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela para aning atong ongoing nga mga projects karon dinhi sa parokya, 61,796 na ka slots ang atong halin. Napay 38,204 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Gamay-gamay na lang ni. May tag mahurot ni before sa akong birthday, 8 days from now. Mura magdi mo gusto makaabot pa kog 8 days. Naani 162 slot challenge nga tag 16,200, 173 na sad ang atong nadawat. Nya sa atong DPR nakapundo na ta karon og 10,119 ka slots, tag 100 pesos per slot. Ang ato na rong giatubang nga project magsugod na tagtukod sa mga balay nga atong unahon pagtukod. Ang matag balay nga atong tukuron mo budget tag mga 50 to 60,000, gamay lang nga balay, 10 by 12 siguro ang floor area, YCR, Y kusina, basta lang na ay kahigdaan. Nya karong adlaw mag-meeting nami sa team aron sabutan unsaon ni pag-implement. Nambot kaya ba kaning budgeta kay mao man ni budget nako. Ubos-ubos pagigdutay ani ang budget nako didto sa former parish nga nakahimo tag 151 ka mga balay nga susama ani niya mga 40 to 50,000 pamantong latest namong budget didto. Karon among gihimong 50 to 60,000. Kung gusto mong mutabang nga makahimo tag mga balay kay nga mo rong target na aras mga 15 kabalay pa ang kaya natong himuon nga makumpleto sa ato kaning ato rong nahibilin nga budget. Salamat kayo atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kay tanan. Unya ibaw man gyud mo nga birthday nako karong November 24. Dili ko maghikay, di sad ko mudawat ana mga items nga inyong ipanghatag nako. Usa ra gyud akong dawaton. Unsa man? Thank you very much. Slot ra gyud. Niya ang kondisyon ako na ning gisabot si Santiago og ang atong Ginoo ang mahal nga birhen nga monitoro nila kinsa tong mo greet nako happy birthday either sa social media or actual nga mo greet, kinahanglan mo palit gyud slot. Ayaw na lang mo greet, yango-yango na lang mo niya, smile basta dili mo mopalit og slot, ha? Unya namiligro na mo og di mo mopalit. So naa pa mo'y walo ka adlaw nga chance nga makagreet mo na kog happy birthday. Nya unsa ang pagpalit og slot? Tulo man ni ka slot, so 300 pesos ang minimum. Unya kay 62 years old naman ko karong November 24 o makaabot pa na challenge nga 62 slot challenge 6,200. Sa pagkakaron, ang nadawat na kong greetings, greetings meaning namalit og slot for my birthday, 217 na ka greetings, o niya 25 ani challenge. Pakpak. Pwede na ni sila mga matay. Pwede na. Pasabot,
registered na sa libro sa kinabuhi dito sa langit. Pero kanang wa mo palit, bisag na ay ikapalit, ng miligro pa mo. Kamong gasigig tan-aw sa akong mga social media, sa akong YouTube, unya digid mo palit, kutob sa akong birthday, bisag usa lang kaslat, miligro mo. Yung kapadir, oy, naigo biya Miss Bagyo, unya nabahaan mi, wa man gani mi balay, ay, ayaw, di na rason, pangawat mo. Nya ipalit og slot. Nya unsa may inyong kawaton? Kawata ang inyong kaugalingong kwarta. Kung doon na kay kwarta ipalit og pagkaon, ay nalagpalit og pagkaon, inom nalag tubig. Nya ang imong budget ato ipalit og snacks. Mga 3 lang ka adlaw. Inom kag tubig. Di jud ka mamatay. Kapalit yung kag slot ana. Nya ini kuman balik dayon ka og palit og pagkaon. Himsog panglawas, himsog pangkalag, lipay pang simbahan. Unya kay 8 times 100 manas Ginoo kun unsay imong gihatag. Nya nakahatag man kag 300 sa 3 ka adlaw nga wa ka mukaon, inom lang kag tubig, nakahatag man kag 300. 8 times og 100 pila may imong dawatonon sa Ginoo? Tubag. Pila? 30,000. Oh, inigabot na sa hatag sa Ginoo 30,000, kaog maayo. Tanawa, di ba atakihon din ka sa high blood. Nya patay din ka. Patay ka. Igkamatay nimo, igabli sa libros kinabuhi, nasuwat imo nga dito. Nya nagsunod nimo ang katong dato kayo nga gikan sa flood control. Nga nidawat atong mga bag, nga touchy case, nga tindaguang bag, traveling bag, para sa kwarta nga tag 48 million kunong sud anang portindaghana ron gipakita ni Saldico galinya mga bag portindaghana kadtong 46 ka bag nga giingon ni Sergeant Gutisa gi-affirm man sana ni Saldico nga tinuod to kay ako'y gasugo niya kami nag-deliver ato daghan tong mga bag linya nagsunod sad nimo asa man sila pastilag inig-ablis libro nga suwat ang nga dito. Unsa imong isulti? Moingon din ka, salamat sa Dios. Nga naman, nakahinulsol di ay ila din giuli sa nasod ang ilang gikawat pagkanindota. Nya gipakapinan pag yung palit og slot. Nindota no? Kay nga naman, ang pasaylo sa Ginoo mga igsuon why sukod why limit basta tinuod kang magbasol nya imong ulian kanang gitawag tog restitution reparation ang imong nabuhat nga sala daygon kas Ginoo og daghang mga santos nga ingon ana mao na atong ipangandoy nga kining rally karon mubunga ni siya og paghinulsol sa atong mga sala aron mabag-o ang naong sa Pilipinas dili na mga tigpakaron ingnon ang mga leaders dili sad mga agap og kwarta ang mga citizens na panahon sa eleksyon halak dawat yung kwarta dawat ayaw isalikway na kay kinawat na kanang mga ilang ipanghatag mga kinawat na ingnon talang anang punga kanang ilang igasto sa projects kanang ilang igasto sa mga infrastructures nga di sila manghatag og kwarta maunay genuine kay gikan nas atong buhis pero kanang ilang ipanghatag panahos eleksyon mga ayuda kinawat na og kinsa may gikawatan kitang mga magbubuhis kitay hatag-hatagan kitay gikawatan giilad-ilad ana nila di na ta pailad og di na sad ta mangilad. Muna palit yun mong slot. Karong December 14, naatay concert sa Sweet Notes. Fundraising ni nato. Nakakita na mo sa atong sample poster. Ipakita ko no dong. Nara. Kaila mo ana, Sweet Notes. Magtiayo na nga mga antahay. Niya ato nang ikuan. So, kung gusto na mo palit og tickets,
Pwede mo og tanawala sa opisina. Ano ba 'toy ticket dito? Basta mauna ang atong gold ticket 12,000, good for maximum 4 persons. Nya anha mo sa tubangan na mo'y table. Nya pwede mo makahikap sa taga sweet notes. Naos tubangan. 12,000. Ang silver tag 8,000. Good for 4 gihapon ay table, pero ato mo sa sunod nga level. Luyo na mo. Di na mo kadool kay naa may coral. Di na mo kadool diretso. Ang katurang taga gold. Niya kung bronze 1,000 per ticket. Naagya po mo'y lugar ato sa ikatulong level, lingkurana na lang. 1,000 each each 1,000 each. Unya og adto mo sa general admission 300 pesos adto na gyud sa pinaka luyo og kinadak ang lugar. Ari nas luyo nato pagahimoon mo na magampo tang maayo ang panahon. Dako na kay hawa nato sa luyo. Kakita na mo? Awasan mo tanaw-tanaw. Nya naatay kanang mga sponsorship ato na tong gipinpoint na ay sponsorship nga 50,000, 40,000, 30,000. Nya ang 50,000 na amoy duha ka gold tickets. Ang kay tabang man na inyo diri nato. Ang 40,000 na amoy duha ka silver tickets. Ang kailangan sa tuylayan. Ang 30,000 na ay pila to ka tickets. Sorry na wa ako passing. Upat man tingali gyapon to ka bronze. Kay kamo may sponsors. Unya i-flash mo diha sa atong screen during the show og sa atong online nga kaning kuan platform sa YouTube o sa Facebook. Mga igsoon, kining atong gibuhat tanan para ni simbahan. Kung mo support mo, mahimot ang malambuon. Kung di mo support, wa ni kapuslanan. Katapusang lingi sa imong tupad. Ing na mo support ka,